Narabi. Tara. Narabi. Hi guys! Hi. Welcome back to our vlog! Hello. What's your name? Ano ka vlog? Say hi sa. Say hi. What's your name? Say hi. Hi. Sige na. Ano ka na sa camera? Come on. Hello. Say hi. Say dito. hi. What's your name? Say hi My na. name is Chichay. No bite, Chay. No bite. No bite lagi. Kinsa na? Kinsa na oh? Panawa. Kinsa na be? Kinsa na be? Sige na, kay Tara. wato ka sa kon. Hello. Ah. Dada! No bite lagi, mami. Ay! Mugara ka. Yan na. Yun pa nagpareg siya na. Tanong. Ang Taraig naw. na siya. Umot na. Yun naman na. Umot na. Umot lang na. Say hi, sabi. Ayan na. Please subscribe to our YouTube channel. Sige na. Dong na Bite. mahidok kami. Patubo na siya. Umong langga. Sleep ko dere be. Sleep ko dere. Ano na ba? Ari dere. Ala, nagprag. Nag-bite. Taraig ka na ang video. Mom, chichoy. Ito siya. Say hi na. Say Ala. hi. Lala. Po na apil. Say hi. Hello. Say hi. Ano ay? Dara. Hi. Hi guys. Ifad mo sa camera, Chay. Dara. Sige na. Chichoy. Chichoy. Sige na be. Ang naong ay. Kuman na. Doka na pa ni. Sleep na sa. Later naman sleep si Chay, oy. Sige na. Later naman siya sleep, oy. Hindi na naman. Later naman siya mag-sleep, sinak-nak, oy. Ayaw. No lagi mag-bite. Yun na, sige na. Hi na sa mga fans. Agay di. No, ayaw bite. Na, hindi ka kot. Hawan mami. Way milk. Na, mag. No bite lagi. Lahala. May sleep pa ni mga sleep ato ni palilihan. Suko dada. No da. Suko lagi dada lagi. Ayaw. Langga mo na mo. Among baby. Hello. Say hi. Ay, nag-bite mo na siya. Agay. Ayaw mag-bite mo na siya. Ayaw ga. Lala akong tutoy. Lala. Nganigara deh. Ayaw. Tara ka dada ka. Tara ka dada. Sige na, say hi. Say hi, oh. Say Tara ka hi. dada. Say hi. No lagi. Kiss dada be. Kiss dada. Kiss dada. Kiss dada. Sige na. Kiss dada. Kiss dada. Timplahe di. Mag-milk lang. Timplahe ngak. Oh, dyan na kami ha. Istuan ni me. Tulo na ikaw na nakascoop. Tulo. Tulo na ni. Yes. Na de. Papa man ni color. Butang ni. Wait, saan? Nagtimpla pa mas dada. Nagtimpla si dada. Umyak. Gansan na de. Tinudan na de. Tinudan na de. Practice. Riskok mo. Agay. No. Hila. Yabo na. Wait, sa lagi. Nagtimpla na si dada. Wait, sabi ha. Faster dada. Patay kang nanay. La, suko nanay sa ubos. Matatos na na ron. Lu. Yay. Wait sa ha. Nisit. Kakita man. Ayun sa'yo sa. Faster dada. Faster. Wait. Faster dada. Ito sa mix di ha. Naon han. Patay na. Wala na to. Nay.
Wait lang ha. Kaluoy. Ano eh. Da, di mo kahuwat. I-shake pa na di. Ingat wara ha. Ang bubbles na. Maawa mi ma. Sunod-sunod. Da. Namang guro. Ano na? Ano? Sige. Pray sa, pray. Thank you Jesus. Sige na, pray na. Kasabang kang nanay. Hold your hand. Thank you Jesus for the milk. Amen. Wait. Ayaw sa. Hindi padlak. Sige na. Tarong na sintan. Milk na among buo. Mag-milk. Mag-milk before mag-sleep. Ano na de? Ano, luhog kayo mo. Magpilaw na di. Bantay di. Luhog ka ayo. Pero Tarong nga, ha. sa di kay bao eh. Overtime, sige dia eh. Pag-ibig mo. Ito na ha. Ano tayo doon ha? Kaguyan na juga. Saba ba yun? Ay, Jung. Tarong na din. Pislit, tasad ng kuan. I-press ba? Ako be. Yan. Okay na. Dugi ka na niya mahurot di. Abta nagwaygan na. Sige na, i-press. Sige, Jujoy. Imna, Jujoy. Wala po tayo kwarta, be. Basta na lang kay milk. Vitamins ni mo, safety lang. Matay kaon. Pwede rata maglukaw-lukaw, me. Bangas ka di, ay kukubuang. Palag plato, smot-smot. Di lang sa tapalitag ligid. Importante mong gatas. Sige, good. Mag-vlog nilang ka, kapal tag milk na. Pohon, mami. No, hindi naman ka mag-milk, ana. No, Is 26 daw iya, me. bangas ka. Gusto dyan lang sa tabi, ha. Sige, good, titi. Ay. Sabi, Hindi na. Sige. na. Bislita lagi i-press. Na. Kaya maglugay mo na siya. Ay, dili na Enough siya. na? Ina, hot doon na, biha. Hot doon na. Hot doon, sige na. Tingal ron. Sayang kay Mel, di ni mo hot doon. Sabi ako kapalit ligid ni mut-mut. Hindi ni mo hot doon. Sayang kayo. Saturday. Buslot man tong luyo o ang atubangan. Walang sa gito na ko palit eh. Igatos kapin ba yan na? Agad na kay now. Pagpanginbuhi sa kagatos. Ay, siguro ang dami. Sige na, be. Hot da na, man. Palitanan pa itong interior, duha. Hilis na kay itong ligid sa atubangan. Sige na, be. Sige na, da. Bahalag mahurot nimo ang milk. Dali mahurot, importante pa. Bahalag palitan ti kag sige. Basta lang, himsog ka. Ang mga amo kinga nagmantin nilang tagluya. Sige lang, kay napay ka mautis bukid mo. Dili na ka, be. Enough na di. Later na po na di. Come here, mami, dali na. Magdaduhang sa ta, palitan ko na lang itong interior. Eh. Come here, baby, come here. I love you. Tapo yan si Mod. Trapo yan si Mod. Amang wipes. Haman wipes ni mo. Tara, babaw. Kamu sampah. Kamay na lang imong wipes. Tagsagatos baya ni.
Eh na dayan siya na muy ka da. Ano, langga manina mo. Nih, wipe sa tabi. Wipe away. Wipe away your tears. Finish na. Wala. Mana? Finish. Thank you, Dada. Welcome, mami. Thank you, Dada. Thank you, Dada. Sweet naman, baby. Thank you, Naasa na Dada. sa siya, mi. Muli na siya siyang nanay. Naayaw. Paslipan na de, mangihi na de. Say good night. Mangihi na, mangihi na. Sige na, bye-bye na sa to vlog. Thank you. Good night. Bye-bye. Hi, guys. Good night. Mana ko milk. Manami drink milk, baby. Good night na. Mag-sleep na ka, ha?